what's up mga idol? Welcome back again to my YouTube channel. So, for today's video mga idol, so, ibaw na mo, asa ta. So, karon mga idol, na ako sa Cyrus RTW shop mga idol. Muna ako itong i-vlogan ako sa una. Pasensya rin akong tingong mga idol, kaya ako gadag microphone, kaya nakalimot ko. So, sa katong mungutan na sa address ani mga idol, yagay. Sa katong mungutan na sa address ani mga idol, i-search lang ninyo Red Cross. Yeah, Red Cross. Then unahan ani din kining skina. Diri kaning skina na IBPI. So na diri lang store dapit mga idol kani. O i-try na ko nya ikuan sa Google Map para at least makita dayon ninyo. Then dito dugay-dugay. So talargo, Laos. So na sila ikuan mga idol, yung arrival. Nanapod sila yung mga nakakuan 20 pairs for 200. So nindo to. Celsius 20 pairs for 200. So ito mga idol. So daghan sila mga new arrival diri mga idol. Okay, New Balance. New Balance. Nice. Kini lang store mga idol, dako ni siya. Kung mari mo diri, so atahan tod pa ni didto mga sapatos nila. Didto diri. Sa una kay diri ra man to, karon abot na sila didto. So since naka-new arrival man sila mga idol, expect lang ta sa price gyapon kay syempre mostly okay nga sapatos basta new arrival. Medyo pricey gyud siya pero maabot sa panahon mga idol nga mag less po sila, grabe po sila mag less diri mga idol, murag panghatag ng mga sapatos tungod sa ka barato. Ang ilang kuan gyapon diri mga idol, ilang presyo gyapon diri mga idol kay kuan ra gyapon by code. So yang code nasa lapalapa dayon na diri ilang kuan tanaw ninyo ang presyo diri. Wala wa ilang code. Ay daragay. So direct in mo ni siya ilang code. So tanawin niyo sa lapalapa kung unsay code kanang example 3580 mo ni siya ang price. Mo ni siya ang price 720. So karon daghan sila tawo mga idol. Then shout out day sa Z Shop katong Zim Shop katong sa Kugon Pardong akong givlogan. Gitagaan ko lang sapatos mga idol as a way of gift of appreciation mga idol kay na feature na akong ilang store. So sa dili kita dahag subscriber pa kayo mga idol, gitagan ko lang sapatos, so kita na ko ninyo. Muna lang gihatag mga idol kini Air Force 1 nga reigning champ kini siya. So kini mga idol ako guni siyang gidumtan silang store. Nya timing pud pagchat lang tagaan do ko lang sapatos kini lang akong gipili. So thank you kay Z Shop, shout out. So kini diri murag mga new arrival ni diri mga idol kini diri. So pag suod ako mga idol ni New Balance or paksi kay New Balance size focus size 8.5. so katong mga size 8.5 mga idol. So wala pa kayo siya ikuan, wala pa kay heel drag. So ang code niya mga idol is 1 to 80 ay 14 kita na to. So why 1 to 80. So kining 1 to 80 nga code mga idol is kuan siya 1030 ni siya New Balance. So dili pa siya ko mga idol, dili pa siya condition. So 1030 ni mo worth na siya. Kinapod sila i-zoom nga Nike mga idol. Kani size kuan siya size 8. Size 8 ba? Tanang to. Focus. Size 10 dai. So katong mga size 10 diha. So ang iyang code mga idol kay 1580 nga X. So tanaw ni check na to. Sorry. X nga 1580. So 1270. Kini mga idol ang price ni 1270. So far mga idol good condition siya mga idol. Kuan lang siya kanang limpyo lang gamay, syempre expected na basta okay. Dinalan siya gamay nga toe drag. Kini siya pero para nako no problem ra man siya mga idol. Kung pang kadadlaw lang ninyo nga kuan worth it kayo. Kini 1270. So I'm not sure if makakuan pa ba sila, makahangyo pa ba ka. Then magpili ko niya mga idol, ipakita na ko tagsa-tagsa ang mga sapatos. Pilian lang ako so far daghan yung istanan.
daghan kay lag nyo arrival. Then katong mo basin moingon mo basin wala na ko buting price kamo na lay kuan sa price mga idol tan-aw kay actually ilang mga sapatos wala gyud siya price sa lapa-lapa. Kung pala siya code ra na siya. So inig-ari ninyo tanawan na lapa-lapa din ariya lang diri. Either diri or diri na code. So mura mong gyapon ilang kuan sa na style sa una nga ang code. Nike sa katong nangita og running shoes. Running shoes 1,280. So kini siya mga 1,250 gyapon siya mga idol. Then size 8.5. Then A6 G-Lite. Kini mga big size mga idol sa katong mga dagkog size 28.5 size 11. So sa katong mga pang PBA ug TL. So daghang sila nindot diri mga idol. Basta nyo arrival Vapor Max nga pang bata, pwede pud siya pang babae. Nike Vapor Max size 5.5. So katong mga gagmay TL Converse. Yan diri nga side mga idol na sila Nike Free Run, kani Free Run. Nike Free Run. So mga good condition pa lang mga basa nyo arrival mga idol. And Vans nga comfy cush mga idol. Size 11. Then nasa pang basketball kani size 10. Din sa katong nangitag leather shoes, dol naa sila mga leather shoes diri. Ikaw nalay tan-aw diri dol kay wa man sa ko kibaw kung unsa nga type nga sa leather shoes imong gipangita kay sa mga sneakers naman sa leather din sa pang kini na leather food. So naa sila diri mga idol pang office, pang eskwela. So natay ko diri mga idol. Subscriber na to. So ato sa tabangan og kuan, mangita sila pang basketball. So mangita sa pang basketball. Later, balik ta later. So mo to mga idol, dili na ko mapakita tanong mga idol kay daghan kay sila mga new arrival mga idol. Kamo nalay ari o ganahan mo, then kamo nalay pili daghan man siya. Daghang mga nindot mga idol. May mga big size na po yung mga small size na pang basketball, pang harabas kanang pang kadadlaw nyo nga suoton. Then if naay naka-trip aning New Balance kani siya. Kani ug naay naka-trip ani narin ako ibutang diri sa akong mga idol sa makauna lang basig makuhag lain ba.
Then narbay tay subscriber da nga hilig og New Balance. Then entrance yung mga idol dere, then sulod kini nga rack dere nga naguna. Ibutang ko ni dere sa dere. Dere. So nay kuan ani, naka-trip ani, kuha lang. O kuan kung kuan ka size 8.5 ka. Try tagad to sa mga leather shoes dere. Mga pang opisina kani canvas man ni siya. Kani mga pang office. Oh. So sakto mga idol, duty na ko next week. So ari lang basin ari ra pod ko makapalit kay kung kuan gud mga idol fight ka brand new sayang. So okay, nito sang okay ligon man sa timing ra pod. So dari dapita. Kini mga idol, kini makita ninyo sa may kuan sa gawas, makita na din ninyo. Inadri daghan mga big size. Kani siya. Nay nalain no Vans. Wala di makita. Kini na Air Max. Na sila yung mga pang basket diri nga side diri, mga pang basket. Diri. Mga leather shoes mga idol. Na sila yung mga new arrival code P shoes sleeper tag 205. So muna lang mga code mga idol, muna lang yung basihan kini diri, og diri. Kani tanawa lang namin HKXB. So muna to mga idol, thank you so much for watching this video mga idol. Kung bago pa lang ka sa akong channel, don't forget to subscribe, hit the notification bell para ma-update ka sa akong mga bagong videos, sa katong mga hilig ug ukay-ukay diha. Paningkamutan ako once a week or basin mga tulo sa kadlaw mag-upload ko mga idol. So basin ma-upload ko niyon nya, paningkamutan ako nga ma-edit din, mag-grocery pa man ko, wala ni oras mong nagdali ta. And namoy trip, kamo na ari ang kuan bar ang ilang presyo na record. So thank you so much for watching. God bless. Muhammad Chuk Chuk. Alright.